Senator Migz Zubiri. Maraming salamat sa aking ipailan. Una sa tanan, gusto na ako magpag-approve respeto sa pamilya ni Sir Michael, Mamay, to Titi, Rafa, May, Mensahi, and Michelle, sa tanan na itong opisyalis na niya karoon na itong mga mayors of this and officials of Lopez Jaena, sa tanan na itong mga kaigsunan dili sa Lopez Jaena o sa Misamis Occidental, may buntag na napunta natin mga tao. Daghan siguro sa inyo, wala ko sayad na kami ni Michael close kayo. Since 2010 pa nilagpuban, ang gani, Councilor si Michael, sige na sa kana sa akong opisina sa Senado. So katong pag-resign ako 2011, siya usa sa mga supporters na ako na nag-adto sa Senado, hatag og suporta ka nako in one of my most difficult times in my political career. So pagdagan natin 2013, siya gyapon ang akong #1 campaigner dili sa Misamis Occidental. O kada birthday party nako 2015, 2010, o kining pag 50th party nako, birthday party sa 2019, didto po si Michael na pagkabibo na tao. Kana si Michael Gutierrez, buutan, matinabangon, usa ka tao nagdako kay kasing-kasing para sa ato mga kabos ug timawa. Dugay mi magstorya sa Senado ang iyang mga pangandoy, ang iyang mga plano para sa Lopez Jaena ug sa ato mga katawhan sa Misamis Occidental. Ang iyang hangyo sa ako na mga project, dili na mga project na panggarbusong tao. Kini mga project iyang pangayo sa ako mga kaigsunan, puro mga healthcare center, daycare center, classroom buildings para sa iyang lungsod. Mao ka ng klase na tao si Michael Gutierrez. Muna, pagkaibalo na ako katong Christmas Eve na siya gipusil, Manila man ko itong panahon na I was in a state of shock. Shock yun ko. Di yun ko magkatuo na inanaghihimo sa iya na pa'y mga video sa Facebook. Pagtanaw na ako, pastilan. Kinsa ni mga tawhan naman. Ako gaampo lang ko na makapot sa justisya ang pamilya ni Brother Michael. But nevertheless, let us celebrate his life as a public servant. Usa ka makugihon o matinabangon buutan na public servant. Naimuduol sa iya, bisan dili taga Misamis Occidental, kay mag-uban mami usay, mag-lunch mi dito sa Manila. Naisay makitaan, nakabus, kulang, gamay sa kinabuhi, iyan ang tabangan. Manggani, in one of our conversations in early mga 2011, ingon siya sa ako na wala makoy plano, Migz, na magsulod og politika. Happy na ko kaayo, isip usa ka businessman o negosyante diya sa Cebu, na dako kay ilang income sa negosyo. Ako gani siya binuangan na, hala, magsulod ka diya sa politika, mahurot imong kwarta. Sige panghatag. Katawa lang siya, ingon siya sa ako, Migz, ay kabalaka, okay lang na. Blessings from the Lord, I will share with my people. Iya ko nung i-share sa katawhan iyang blessings. Mo ka nakabuutan
unang di gyud ko matuo na inana mo itabo sa iya. But I know the Lord above will bless our dear friend Michael Gutierrez. And I'd like to also say special mention, nalimtan ako pag regards kay Bishop, His Excellency Bishop Martin Umuad o sa ato mga lideres sa simbahan din sa Misamis Occidental. So sa inyo na tanan mga kaigsunan, padayuno nato, palihog, padayuno nato ang mga advokasya sa atong pinangga na igsuon na si Michael. Natabangan tanan kabus, timawa nato na mga kaigsunan dinhi sa Misamis Occidental. Sa atong mga leaders, continue to stay united for our people. Let his life be an inspiration, inspirasyon sa ato tanan na padayuno nato ang paghatag og kinabang sa ato mga kaigsunan na nanghinanlan sa atong tabang. Dinhi na nakukutob mga kaigsunan. I have no words, I'm at loss of words for my friend. Michael, I love you, partner. Wala gyud di mo ko sagdi bisan wala na ko sa politika, amigo lang gyapon ta. Pag-resign ako 2011, wala ko sa politika up to 2015. Sige kag tawag sa akong cellphone. O regards kami sa ako kada birthday mo text ka sa ako. Mo nang amigo gyud. Bisan wala ka sa posisyon, sige gyapon sa pag-amigo, pagpalangga kanimo. That is Michael. It is a big loss to Misamis Occidental and to public service. But I know, as I said, God will reward him with a better life in heaven. So sa inyo na tanan, daghan kay salamat sa pagpaminaw ninyo. Michael, I love you, partner. Daghan salamat. Okay, atong nadungog mga kaigsunan ang mensahe ni Senator Migz Zubiri kansang suod ng higala ni Late Mayor Michael Gutierrez mga kaigsunan. So mga kaigsunan, allow me to read resolution number 28-2021 of the Sangguniang Bayan of Lopez Jaena. Resolution extending our deepest sympathy and condolences to the bereaved family of the late Honorable Mayor Michael P. Gutierrez, who died in the grace of our Lord on December 25, 2021. Whereas Christians believe that God sets time for everything, a time for birth and a time for death, a time for sorrow and a time for joy, a time to plant and a time to reap. Whereas death is the only way that we could meet God, our eternal Father in heaven, where we could find true and lasting peace. For it is only in dying that we are born to eternal life. Whereas Mayor MPG is well appreciated as one of the models of success dahil sa sipag, tiyaga, and hard work, bringing him victorious and fulfilled even in the field of politics. As an SK chairman of Barangay Katipa in 1992 to 1996, a member of the Sangguniang Bayan in 2010 to 2013, then as the three-termer municipal mayor since 2013 up to the present. He is most popular, loved, and undisputably winnable in today's vice gubernatorial race because Michael's life, just like his father Miguel,
is one of the life wires in the municipality and of the province of Misamis Occidental. Finally, life on earth may just end in a moment, but his memories attributed by his achievements and dealings make this moment of death last forever. We might be overflooded with so much sorrow and grief for his loss, but this envious benevolence and philanthropic character are immortal challenges to everyone who knows him best to persistently continue his dreams with modest endurance. So therefore, let this resolution be framed and offered to the bereaved family, showing this grateful recognition to Honorable Michael P. Gutierrez, his exceptional service rendered to the people of Lopez Jaena. Signed by yours truly, the Secretary to the Sanggunian, and temporary presiding officer, Honorable Philip Magsayo, and approved by the Honorable Mayor, Honorable J.M. Vergado. Thank you. May I request Ma'am Wing and Vice Mayor J. Vergado turn this over. So another message, let us hear from one of the daughters of our beloved Mayor, Mensahi Gutierrez. Labay na ka dyan. Mayong buntag sa tanan, sa mga naglang tao gahapon, wala akong istorya kay pinakukaya, pero pa, nastorya ako for the last time. Pinaguri pa ka ba, pinakuba pa ang istorya akin. Doctor o father na relationship, hindi na ako mastorya ko. Lord, naman sa timbangan sa bangin ko, ma-share na ako ni. Ako mag-prepare ang speech, basta ako na yung i-share sa inyo. Gusto na ko na i-share kay morning incident bitaw mga ingon ko, makarealize ko kung sa kamaayo ang Ginoo. Kaya ato kasagsagan sa COVID 2020 na ako sa Manila. 8 years na ko gawin sa Manila. So, usayo ko mag-ulit-ulit dito sa Mensahi na rin. Ato matay ng COVID, ako nag-isa. So, sige kung hilang, wala ko kasabot akong gibati. Hilayo ko sa akong pamilya, gusto ko ka ulit. Dahil na-aniwan na nagdanggo ko. Nagdanggo ko nga namatay ko. Huwag siya tinuod. Kaya gidala kong airplane, panulog siya sa usangin. Kaya ang gitagpo sa ko kaya akong papa. Pagawag pa niya, chatay ko niya. Nandiyan ko na akong dress niya. Para siyang gubiya ko ni mo gabihin. Dahil nanawag kayo siya na po, nadayo sa man. Nagdampo ko namatay siya po. Yan na siya dahil, dili na, bali na, ang hininga na ay maayo mababot sa imo. Nagiyan niya kong di-comfort. Yan, text pagit siya na ako. Kailangan guys, tumaw ka. Ako bitaw, grabe man ang akong pagsulay. Pero ako sa gani ako. Hey, kaya na to na uy. Kulat na to yung desisyon. Iya mag-confirm nga panguyaban nga muulit na yung mag-resign na ito mo tabang sa iya ang negosyo. Kaya ako po, torn dito kay okay naman akong life sa Manila. Pero tungkol sa COVID no,
issues na mahuli. Nanglanglit ko sa akong boss pagka Friday na mahuli ko. Sumuto, bisan in the short span of time, akong nakabanding si Papa. Akong nasulti sa iya, kay dinikit ko ka, kay istorya, maula ko sa akong Papa, mahatlo ko. So ato nga time na istorya, ginagawa ko unsa akong mga kahiubos, unsa akong mga kasakit, mga pagpapasalamat sa iya, ug siya po, naka-istorya din siya sa ako, unsa ko niya kabalangga. Pa, kanapit ang lumubog yung panilang-ilang. Mauni ako anak, si PA ni proud kay Kuanin. Bata, namikil ko kami naman. Uya, mauto siya mismo na niuli ko, sumurag na, purpose si Lord pa. Kaya kung ipauling para magkabanding ni Papa, magkabanding ni sa among family din sa Lopez Jaena. Uya pa, muna to yung reason no nga. Niuling ko, uya, wala ka. Huwag karoon. Wala ka po ko kasabot. Kaya mo kong bibiyaan. Inaraw ka nga. Dahil ako'y buhala niyo. Kaya wala pa ka na ninyo. Nakaon na nagkikagtugon sa ako. Nag-ibong ko pa. Kaya na ka na. Hindi na ko pabayaan ang farm. Ningon ka mas kailangan ko ni mo gulong para hindi lawyer ko. Na imo ko, sugtan ko ni mo mag-silent ng laing trabaho kay para makiinggan ko kay pero ni mo ingon nga lamig yun. Paminahon ang ganang income ito nga gikan yun sa imo ang kaugalingong pagpanigamon. Sige, pag-ingon na mag-inaw na ko. Naglibog niyo ko pa kanina ng katungkol. Pero igay nagyan ko always pa ha. Lord, igay ko bitanan na kami karoon. Og I hope na kanina story ma-inspire mo. Kaya nga ilang ninyo yung parents. Nga i-express ninyo kay ang kinabuhi. Dili na ito mahibaw ano. So where na ito tabi karoon sa world. Please love your parents and also parents, please express also your love to your children. Bisan po, dili sa story yung sa actions. Dili na namatas ang kabutas na pa, we love you pa and we miss you. Daghang salamat. So the last message we will hear this morning will be from our mayoral candidate and a daughter of our beloved mayor, Honorable Ania Gutierrez. For the third time, my idea of a perfect Christmas is to spend it with you. How can one change our life? I was only 10 steps behind him. Pagkakita nako sa iyang pagtumba, pagkaigo sa bala, kung nakita nako ang dugo. Kung ako ba siyang kitawag ng lingkod, buhay pa ba ka iyakong siguro? Kung ako siyang itawag, ang magsurya mi sa likod, buhay pa ba ka siya karon? Sa tibuok ng mga pamilya, ako lang ang nakaadtong adlaw sa tanggol. Nganong wala akong laing na buhay para masalbaran akong amahan. Dagan may plano para sa
Ang cake nga giandam nga tibuging kaya among sugaton ang birthday ni Raprap sa 23 na panos kay gihulat ni nga mamuma ng iyang operation. Lisod cute kaayo dawaton. Dili cute lalim. Ang tanan padung yun taas sa kamatayo. Pero wala ko expect na inani ang pagkamatay sa among amahan. Lisod sabton ug unsa may rason sa Ginoo kung anong sayo niya gikuha ang akong amahan nga mag-15 ang taas sa karong February. Lisod kayo dawaton nga dumadaog naman siya pagkami si Gobernador pero nga nang ikuha pa manggit siya. Daghang mga pamutana nga nung walay makatubag. Pero tanan, amo lang isalig sa itong nabawag akong isirag yung nakabalo kung ano inani ang naitabo ng Papa. Mo ako ni Paon ng opportunity sa pagpasalamat sa tanan nga miduyog sa among kasubanon. Una, ada po namang pagpasalamat sa atong Presidente Rodrigo Roa Duterte sa bula o sa condolence letter nga iya yung hatod din sa among balay sa atong mga senador karon, Senator Bongo, and most especially Senator Migz Zubiri sa pagsabula o sa pag-ani personally sa pag-uban namo o gatod sa among Papa sa iya sa Minterio. Also, sa atong mga national officials, atong former Vice President Binay and Senator Cynthia and Manny Villar sa Bula ug sa suporta atong naami sa Manila. Sa among pamilya, sa Asenso, sa mga pamilya sa Waminal, to Deputy Speaker Henry Waminal, to Mayor Ando, to Attorney Hindi, sa tanang mga mayores nga naatiri karon, to Kong Jason Almonte, labi na yun sa mga mayors nga nag-andaw, mag-itabang mag-amot ni Papa sa usamis, nga gihatod sa balay, kung karoon nga naagya po ng tanan munisipyo o syudad sa mismo, nga naatiri karong puntanga, nga nangingkamot anak magtuyog sa mga subanan. Sa atong Archbishop Martin Lumuad ug sa tanang kaparian sa Misamis Occidental sa adlaw-adlaw ninyong pagmisa para ni Papa sa 28 ka mga kapitan sa local government unit sa Lopez Jaena nga naningkamot yung mga vigil nga nag-schedule aron mabanan mi sa 9 nights sa mga pag-vigil. Sa tanan-tanan, hindi na mo makusa-kusa sa tanan nga gigahin ug panahon sa bula nga inyo ang gihatagan namo na tabang pinansyal sa 7 court nga maugay gaduyog gagahapon ug karong adlaw ug ilabi na gyud ang tanan nga pag-ampo ug pagsuporta sa Taga-Lopez Jaena ug sa katibukang Misamis Occidental. Daghang jud kaayo salamat ninyo. Sugod pa, atong 22 sa karon ulay buwas ang akong Facebook, ang akong messenger, akong chat tanan kay tungod sa inyong mga maayong mga mensahe nga maugay nga padasig. Karong adlaw kamugyod ang kahatag ug kusog ug among gikuhaan ang kusog nga kami mupadayon. Alang sa pamilya, aron masirado na mo kini nga chapter. Hinaot mi nga magkapot na mo ang mustisya alang sa peace of mind ni Papa ug sa peace of mind sa pamilya. The loss of my father will always stay. But now everything that I do is in honor of him and celebrates his life. Pa, I am very, very proud of you. I am proud of the legacy you left, and you left so much. I
But I know we will come back stronger and wiser because our guardian angel will always be by our side. I will never disappoint you. You will be forever our mayor, our vice governor. You could have been one of the greatest vice governor that Mensahi never had. Nagansalamat.